Guys, welcome to my channel, Mama Dils Vlog. Ni ako karon sa akong igsuon, guys. Kay diri mi nag pista. Diyan na humana jud ang among pista karon, guys. Nya mo pauli na pud ko sa amo ang balay. Og mao ni, guys. Na humana jud karon parang panahon na, guys, sing init labon sa gahapon perting uwan. Kabay ra ang namistahay kay tungo sa one. Karon, guys, ni ani ang among lugar karon hayag na kayo. Kanang landag na kayo ang panahon. Di si Yuki. Yuki. Ano si Yuki? Magsulod ta diri sa balay, guys. Diri mao ni ang ilang balkon sa akong igsuon. Ano ilang balkon, guys. Lagi sila lingkuranan tugas. Yun ilang lingkuranan, guys. Oh. Mga tugas ni. Okay na ngayon. Mag-update ko sa kwarto mga sulod. Sulod sa akong balay sa akong igsuon. Oh. Kaya nahuman naman ang pista na mo, guys, karon. Diya nagpa kuan ko. Nag-video ko diri sa sulod. Papa nahuman hinoon, guys, pero bintahan na lang na po ilang mga kwarto ni Cecil ni nga pa mauli. Kwarto pud ni Dudong, wala mi sa panghipos kay mao lagi kapista niya. Niya pud usa kwarto ni sa ang mga manghod. Daghang kayo panghiposon, guys. Mao na ni ang ilang mga kwarto. Gudi ra god. Ni mapapag-abot nila ni, guys. Para ba mabuwad na itong kuan. Pero banha si Marlene. Padungong kong hipos sa kuan. That's nanay nung kay pitaka, guys, pero why sud man mao ni kwarto po sa yang anak usa, pero palagi nang human, guys. Nanami si nanay ani nagpuyo. Nag-star taghuwat. Nya ani dire na punta sa ilang kusina. Ay, bagay pa sa sira. Na ilang si Ardea, guys, dapita. Kay iring. Mo ni ilang kusina, guys, wala pa lagi na human. Mo ni kay gapista man, mao ni wala pa nagkagupot pa mong kusina kay tungod sa mga hipuson kay nagikan pa mi nagpista. Gahapon ang among pista. Dako kayo na sila kusina ron, guys. Mao ni ang among mga sobra-sobra. Dahil lang dirty kitchen. Dako sila kaayog banggira ug mahuman lang ni pawatanganan nila og kuan. Dadto. Pasensya lang, guys, kay wala pa jud intahan sila. Kahuman og mi daghan mi sobra sudan, guys. Ang inasal ni among giprito. Giprito namo jadi apa? Sus. Ang sobra namo ni gapon sa among pista. Salamat, mahal nga Birhen Immaculada Concepcion. Thank you. Taon tagaan pa migdaghan pang mga katuigan sama ni irong adlaw ng kapistahan. Ug dapat jud may humba, guys. Sumpayan sa nagamay.
Tagdira. O ni guys, ang mga palibot sa nilalami kayo. Kanas nagbuwak na lingkuranan. Wa nagamit gahapon kay tungod sa kauwan. Nganda nagkuanan motor. Wow. Lami kayo. So lami na ang panahon, landag na. Lami na jud. Kay mong iro o buntis gamay. Gamay nga iro nga na buntis. Uy, edi sa ata simba. Nala si Madam. Lamig dito sa bukid guys, kay lamig mga presko tanawon ang atong mga tanom. Kaya milya nga kuha nila ni tanam. Cardboard lamig kaya tambok. Oh, lamig na kayo ang panahon guys. See you next vlog. Bye-bye.